Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maing adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa sakawit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ining akong kaagi. Tawgal lang ko sa pangan nga AJ. Kining akong kaagi nila ako sa college pa ko. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugdog sa awit nga naguluhan, torn between two lovers. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang atong tatampo nagdasangan nga AJ. Galibog na ginumis among buhato ni mama nimo. Usa ka tuig imo lang giusikan. Waga maghuna-huna sa among gasto nimo. Kung inyo palang unta kong gitugtan sa kung gustong kuhaon nga kurso pa, di unta akong magsige kating klases. So sa pa na mong mama nimo, ha? Ay, unsaon ta maning anak nimo, oy, Antonio? Ay, buslan man nga. Sige ni siyag pabadlong nato. Patagbun ta lang ni. Patuyangan ta ni siyang gusto. Tinuod ka pa? Antonio, unsay buot nimong ipasabot? Sige. Tumanan ta siya sa iyang gustong kuhaon nga kurso. Yes! Salamat pa ha! Pero pasagdan ta siyang mulihok nga siyara. Oh. Ato siya nga bangan og boarding house. Kita'y direktang mubayad sa tag-iya aron di na mag-agi niya ang kwarta. Ug ang ihatag ta niya nga allowance niya kay igo ra gyud para sa matag buwan. Pa! Di ba mao nay gusto nimo, ha? Nga pasagdan ka namo. Pwes, ihatag na namo ni mama nimo. Sugod karon. Wa nay laing makaatiman nimo kundili ikaw ra. Kung nga kay gusto sa imong kinabuhi, paning gamot! Pa! Ay, magpaalam kong alas 4 sa kadlawon, be, para makaluto ko pamahaw sa di pa kumusod sa klase. Ay, kinahanglan gyud nga manikamot kog ako ini. Sugod karon. Kay ako ra mo sa dinis boarding house. Oh. Matug na ko eh. Ito ka. Sad, sa'yo pa man. Tawag lang sa kubalik eh. Ay. Oh, hala! Saan naman ang orasa? Kinuha ko! Alas 7:30 na! Nga, alas 8 akong klase! Patay! Maliit ko ini! Bahala na! Magdali ko ligo eh! Di na lang ko mamahaw! Paita gining naanatan nga natoy mama yung nga magatiman nato. Di gid magkadibangaw kung ikaw lang usa. Ay, first time na kong aning eskwelahan nga way pamahaw. Wa say plan sang uniform. Reggie! Ray! Baikin! Uy! No! Ito po na mo eh! Kining Kakumos ba na imong uniform? Wakumana di mo da. mao lagi ba yung saon ba nga? Gitugtan ko nila ni Papa nga musip kog kurso nga ako yung gusto. Pero mo sa inisilot na ko bay.
Kay wa may makatiman sa akong pamahaw sa pagplan sa akong uniform. Kay wa man sumama. Oh, mo di ay. Bay, o di ba? Narabatay ni regards ni mo. Ibugin ni mo. Ha? Kinsa man? Si Shane, Shane ba? nursing student, bay. Wapa unya, siksira ba? Sure di ay. Nalaki. Di mo siya mutuo nun. Ganahan ka na siyang makik-amigo ni mo. Mao din imong boarding house? Oh, Shane. Ako ra usa din pasensya na nga medyo nagkayamok at mga butang din Saon nga ako ra magong usa din Wa mo gud sumama nga makatiman ako. Wa ko maanad ba nga ako ra usa. First time ni nako nga ako ra usa gud. Mao ba? Kaluoy gud ay nimo. Pwede na ti kalutuan para sa imong panihapon. Ha? Uy, ayaw lang yun. Ikog sa tanim mo. Ayaw ka iko, good. If you will just let me, I will be happy to serve you. Ha? Tinuod ka? Shit. Shit. Thank you sa pagluto, ha? You're welcome. So, oyab na ta? Ha? Uy! Unsa man di ay? Ikaw ba ya? Hilom-hilom na ka, pero si Shane, sige namdag adto si mong boarding house. Anak kinabay. Isot siya kong balibaran tong grasya. Oo, yoyo. Ano gini duol, di ba? Ay pakabay. Di nakakinanglang mangita kay ang babae naman kay muduol mo. Dili parehas na to nga pikikig naong. Aw, naguin taon mga babae. Hi. Okay, class, listen. I want you to choose your pair. This time, I want you to design new ways to use electrical power to develop or improve products. Uy, This will serve as your project for this whole semester. isura eh. Deadline will be after final exam. Sa final exam. Hi, EJ. Uy, Jilla. Hi. Naana kay partner? Kuan? Wa palagi eh. Pwede kita na lang? Ha? Kita as in uyab na ta? Saba, uy. Filler sad ka da. Kita'y partner para sa project ba? Aw, abi na ko kita na. Bugal-bugalon, gid kaayo ka da. Ay, joke lang. So, kita na. Ha? Ha? Kita na ba? Ang partner ba? Ang partner? Oo. Oo niya, kanus naman na sugdan. Oh, ikaw good. Agad lang ko nimo. Kung okay nimo, pwede sad nga adto lang ta sa akong boarding house maghimo. May dito kay Waisamok. Dali, pasensya na ka. Katag kay nga akong boarding house, oh. Nagkayamukat lang. Okay ra, uy. Gwapa man day ka, Jilla, no? Bitaw sa tinuod lang. Iog dili ka ni. Pwede bang mo-focus na lang ta sa atong project? Ha? Kada, nauwaw ko ito. First time nga gibalbaran ko babae. Gawa pa sa to si Jilla da. Simple pero nindot kay now. Dili po ul.
Kinsa man ba eh? Kasayo ba? Nana! Sayo asa eh. Ah. Oh, Good morning, babe. Niya ko'y dang breakfast ni mo. nialagi ka. Oh, Oh, niyan higit ko aron matabangan ti ka din hi. Maglaba ko si mo mga bulingon. tinuod ka? Ayay, daghan na ba kong bulingon na? Mao ba? Maayo gani ka, wa ko'y klase ron. Nya, Shane, klase ra ba na ako? Okay ra nimo nga ikaw ra ang may bilin din sa boarding house? Oh, okay na, babe, oy. You'll be surprised when you get back. Oh, kana da, ganahan ko ana. Mao ka lang tinuod, Jela. Ganahan kay ko nimo. Doon na ba ko'y chance din nimo? EJ, dili pa ko makatubag ni mo anak karon. Hatagi lang una kog chance nga maguna-una. Ay kabala ka. Andam ko magpaabot. Take your time. Unsa bay? Nanguyab ka ni Gila? Nga, uyab na mong Shane, di ba? O lagi bay, pero si Jila bay balahi kayo. Na-challenge ko niya da. Dili parehas ni Shane ba nga hatag kay hatag na ko. Di ko ma-challenge sa ingon anang klase nga babae bay. Ay, ang buti mo ba yun? Ikaw sad no? Abi kay gwapo mo ka? Gahangol-hangol sad ka. Tinuod ka, Jila? Imo na kong gisugot? O EJ, kaysa akong tanaw ni mo, buutan man sad ka. Maong, gisugot na ti ka. Yes! Thank you! Thank you, Jila! Napilo na nako imong mga sinina dinhi sa boarding house. Og nalabhan na sad nako ang imong mga nahibiling bulingon. Thank you, love, ha? Naapsay good tao ning akong boarding house. Oh, kinsa man eh? Hala, patay. Shishin. Love, excuse ha? Nanawag na ako si mama. Ako sang tubagon, ha? Hello? Hello, babe. Ningkaon na ka? Padong ko si mong boarding house ron. Oh, usa? Oh, nga naman, babe. May problema? Kuan, wa man. Asa nakadapit, babe? Dool-dool na. Pero mohapit pa ko nearby para magpalit og atong kanon aron dili lang ta magluto. Bye, babe. Sige, bye. Love? Jila, Okay ra ka? kuan, nalay emergency, love. Uy, mao ba? Sige. Asikasuha lang una na kay mo ato na sad ko. Text me lang unya ako na nakay kinahanglan. Okay, love. Ihatod na lang ka sa gawas. Ayaw na. Okay ra. Sige. Sige, love, ha? Thank you. I love you. I love you too. Wow, babe. Limpyo lagi mong boarding house ron. Kuan. Wa mo ko'y lingaw ganina, god. Akong gikalingawan og limpyo ba? Wow, babe, ha? Nakataon na gid ka na ako. Love! Patay. Kinsa man nun? Ako na lang susi, babe. Shane, kadit lang. Oh, yes? Kinsa ka? Ikaw, kitsa man sad ka. Excuse me? Uyab na ako akong gianhi. Shane, Uyab sad nako ang akong tuyo din he. EJ? ay lang mo pag-away din eh. Mauwaw ta sa uban nga nag-abang din eh. Bagaan ni mong naong sa? Gilumpong day minimo? Jela, Shane, paminaw ako ninyo. Wala may angay pang paminaw ni mo. Huwag kay ayaw nga pagkalaki. Jela, Maunay angay ni mo. Gatuo pa kog tarong ka. Salbahis ka man di ay. Jela!
Gibuwagan gid ko nilang Jela ug Shane human sila masayod nga gilumpong nako silang duha. O gumanad to, gipaundang na gyud noong ko sa akong papa ug usa ka tuig kay nahibaw-an man niya ang nahitabo sa boarding house. Na-realize sad ako nga sayop gyud tong akong gibuhat. Do lahi og style Shane ug si Jela pero pareha silang duha nga nagtinarong nako. Nakagraduate gid ko sa kursong electrical engineering ug karon minyo na ug may duha ka mga anak. Dinhi na lang kutob, dagang salamat. RMN.